Nanong kakao dari guys. Oh, taas na kayo. Hapit na sa ni mamunga. Karon guys. Musuroy ko sa amo asang kakawan nga namunga na. So kuyugi ko nyo guys. So, tana guys. Bunga sa kakao tas ilawom guys. Mani dinhi guys among kakawan. Yan ri. Ito, sanahan. Tapi daghang mga itoy-itoy si babaw. Yan ri. Nagpusunahan. Sulitan nyo guys. Diri oh. Wow, kadaghan nagbunga sa akong mga kakao. Kaya di ari guys, namabitay. Tawag to. Daghan na nagbunga guys. Tapos ibabaw. Wow. Kadagko nagbunga. Tawag to oh. Daghan na tawag to si ibabaw. Tinamo. Nalain ko siya bunga. Nanaw patangari guys. Wow. Ay ang mga bunga, mga green. Green, kaayo. Tapos ibabaw. Mga green. Tanang bitay. Daghanag bunga guys. Nag-ari lain sa bunga. Akin yung mga green gihapon ni. Sagong murag papua. Ito. Dagko na ba yung bunga guys. Ito pangantas babaw. Yang ngari. Mananaw pa ta guys. Dagko pa yung mga bunga. Ito. Ito si babaw. Daghan ang bunga. Mga green. Ani guys oh. Daghan na sa bunga. Di ani mga green gihapon. Kinidinghi man niya mo ang kakawan. Nagto. Sunahan. Dagko na mga lawas. Si babaw na yung mga bunga si babaw. Susunahan. Pulos-pulos din yung mga green bunga. Mga bunga. Wow. Diara. Kadagko na sa iyang mga bunga. O mga puwa. Parang daw mo itong-itong na guys. Oh, dagko ang bunga. Yan ang bitay. Ika nagtaro guys kay naningog ng gangis. Dagko ang bunga di ari guys. Mga pohon. Ito ng bitay. Ito ato. Wow, kadaghang bunga sa ako mga kakao diri guys. Ito si babaw ng bitay. Oh, pagkadagko. Dagko na jud. Ito tidaghan si babaw. Sa dapita guys, green food ni dinhi. Nagsagol ni ako ang mga kakao. Look and tanawon guys. So ready sa ako ang mga kakawan guys. So salamat kay ninyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. O sa kanunay manghinaot ko nga naa jud mo like o mo follow o mo share mo sa akong Facebook page. Thank you kayo guys. O sa sunod na sa gayon guys. So bye bye. I love you yung tanan. Bye bye.